Hindi papatong na. Na, I love you. Diyan ang pag-I love you na ng mga laog day. Ato na I love you ng mga laog. Eh, pagkukur na siro. Ato na mo tigpa, di na mo tigpamugos na ng mga taong mga uway. Gahig balatian. Isa, di man bumugas. Di na tigpamugos. Ano mamugos pamumula ng taong wa naman na nagmahal ninyo. Move on. Di papatong. Paisa. Kapaisa ka ba dito? Ang hatag na. Mag nagkamera na ko. Hi guys, good morning. Oh, kung paderder. Ah. Kaya kapag ano ka na eh. Kaya mo na, grabe na. Ang atong suot kay at atong kanang lisuro na. Mas bitaw na. Mag magdari ka magkuanay out sa Sa big abs na tayo, di mabasta-basta bas. Aga, ihar ko tadarog bab. Ihar ko Manok baboy ron. day. Ay, maligo man din na ron. Oh. Mano. Sa kaligo. Kaya sa kaligo di Ala. Ihar ko baboy di ay patay. Ligo mo ko das ko ah. Gusto niya baboy naligo. Sinang lang naman na ibaboy hawon wala maligo. Ako, manok mayaham, ligo na ko. Eh. Ah, may manok. Ah, di ko maligo ng gipiskan ko sa is baboy. Isi eh. Ah, pila-pili ka. Hindi ako ko dito. Hindi ako na sanay. Wato. Asa ka doon, gusto na ka. Tiyawa. Sumangin din ang tatay kaya ay nara maligo og ihawag baboy. Sinang lang din ibaboy sa mga kuan. Ihar tarog baboy sa tugo. Hindi ko tuguan. Kita kang muli. Puso'y tulog. Magisakas duli nga ang kanong ilang gihug man ato sa sa ipaton. Di. Di naman. Agaw, agaw. Duli gani. Ika kay na ana ra diya pa kay mag nagkakali sa mga radio hangin. Kaya pa ko naman may mga kwarta. Urlan alis siya mo. Hmm? Urlan. Alis siya kanina. Orlon, Urlan. Orlon. Urlan man lani nung ila Kuan na, di ba rin nakang di ba rin nakang orsing sa ganan? Buok sa to. May sakya sa orsing. Nasa luto wala sa kan. May sakya sa orsing lino. Okay. Na sa Sa kay magtugapon. Dito si kuan kanang ni pulis. Ay, isang anak. Mga drive. Ang anak ng pulis. Just Francis. Mabili na sa tayo. Oh, Ate, bira mo naman kay ma. Kung anak, awa na, tikas na. isa na ni ma oh. Wala si mong ina. Oh. Tumuni ka na. Nasa subutan kani ang buhok. Ito sa to. Ah, imo sir kung imo sir, amato kay bitbiter man ang sagdanan. Very good ay, lamat ay. Sila man nakatagtag Tag na. 500 ning bono na. Mas ang dulas na patag-cheers ang buo. Juwa na naman na. Tag-cheers ang buo. Oo na tayo. Tanaw pre. Pikas. Pikas marag mo. One. Nari ra kan lugu kan ra. Hindi na kayo kalas. Dere 988. Sayang 50 pesos yung taya ko yung baro. 50 pagaho. Yamok. Sika naman. Baro palta. Wa kay gusto tatay sa luto, nakaigos ubos ni nanay. Just this may kaya na mo. Masin na din. Nay, no. Sinan noon. Nay. Wa tatay kaigos luto pero nakaigos imong ubos. Oh ay! Oh ay! Igo oy. Good morning kandos. Kung kung marikandos ay sa tayo. Basta kay mauna ka to. Pick up yung ali, mga kayo sa fighter. Pick up pag inom. Sum-sum na. Ato bitang Sum amante. sum kag sum sum doon tan-awa na imong kuan. Wala kag usok. Atong among tiro. Sundunon na kasi ro. Paglabay ni Pulen. Gikat. Nga ilang tuba. Laparohong Ay ay Pulen. no doon, ginawa na di kang bingbing. Tanggap na ng corona. Sundunon na kuno kas iro. Sundunon na kuno kas. Kamot tatay sundunon na mo iro. Tan-awa na inyong mga kuan. Oh. Mao bitaw kung ako nagpatambak og sugod kay aron di tatulo sundos iro. Sunod si Rong Liwang. Madyo lang kamo kay mga tiguang na mamo. Sundon mo iro. Pwede mo mo kaog daghan. Pilian mo gusuwa. Pardon, di ko makaon. Ay, nung John, di mo kaan, pero fighter, kusik mo inom. Sundon sa iro sud adlaw. Timan inang istorya na mo. Epekto mo balik imong kapag kagal. May vitamin ang pwede. Uy, vitamin. Pagsi akan lah, kaya tadi ka pa. Pagkatawag yung barok. Adyo, adyo pala biibing kay di na dyan tataga ang buongon. Baby. Kaya no? Ang sa mo. Ikaw nga sa doon. Buong na. Ay, mag-ice dito, te. Puro mo. Bindi rin ko. Inong John, tawag si tatay. Sundunon na si ro. Sundunonos iro, kuna kurma. Mabitaw, mabitaw ako. Ungkal kog daghan kay iro, di ta sundog iro, tulo na kakabuok sundog iro. Ala, kaon siya magdagan ikaw sundog kiro. Di mo kaog daghan, di na pug fighter. Ate, sundunon og kiro kiro tay. Kaon siya daghan tay. Amigo, ginagino. Kamu di mo na. Amigo iro kay ato mang iro, dag ka nang laing iro makitaan mo, di ba na mo sundon? Di ba ba na mo apaghuton? Mao na igagaw. Niwang. Sige, Ha, sige. Sige, sige tabako da di mo kaon. Ayahay di iro ninyo. Mga habag ra ba jib mo? Mga habag mo sa sus grabe jud iro di kuputan jud mo iro. Bingbing. Kinatawa na. Kuputan, kuputan bitaw. Ang kinatawan ni Mot. Ala, ka. Hilak lagi mo na makuha na ha. Hilak na tabako na na ba? Andiyan pala bibing kay na. Daghan na may utaron dila di sa tagaan din. Dapat sa tay, ngiti lagi sa tay. Kaon lagi mo daghan di mo dosiro. Ito mo siya pili-pili suwa. Di mo Na, pilihan mo po nagsuwa sa inyo. aron di mo gusto ha rabisan. Pilihan suwa. Pilian mo ra po mo mga attorney tinuod. Bo, pinadugay na naman yung balok ang pambili. Magpili sa daan, wala pong Iya, daghan. magpili na sa kanang tiguang na. Pili mo ra po mga Tanay, magpili pa, magpili pa kag sa danay. Labaw po din. Ato di panundog na karon di ka. Gugulog iro. Gaya kanon ko naman gani ginamos. Hindi mo kag isda, Ay, ano pong isda lagi nga. Baw, mga Karning baka, di mo kaon. Kani jud nung John. Di mo kaon pero palalaag pa itiri ba? Uhaha ka. I love you, Mama. Eh, Fighter. dito na ang fighter. I love you, Mama. Garili pa ito may unahon. Maika. Ah, Love you, Mama. Bawo na ang pipili. karon pili na. Di man mo. Magbantay naman di mo agi kay la John kay na. Kuputan di ka siro. Kaysa magpili-pili, mapukog tuwa. Ah, isa pili pag suwa ko no. Alya na. Kuputan. Ya, giautan. Bawo na itong nadugay na. Masetaw tong papasong na sa Na, sa tao tas yung papaduna sa baklus. I love you, papasong na. Na, I love you. Diyan ang pag-alabi na ng mga laog day. Ato na ilabi ng mga laog. Eh, pagkukur na siro. Ato na mo tigpa di na mo tigpamagos na ng mga taong mga way gahig balatian. Sa, di mo gumugas. Di na tigpamagos. Ano mamagos pamumula ng taong wa naman na nagmahal ninyo. Move on. Si Papa, Kaysa. Kapay sa kaba dito ang hatag gabi. Hatag punit ba pigtinan. Dito dito dito. Nay. No na galikati to reserve 500 lang. Sabi na dan eh. Nagkan badla sa Tagija. Kuwas Manila tagija dani. Kuko mama ipa. Wala imo ini oh maautan ko. Kung paawt ko ma. Asa tong suod ka kay ari daris. So, may sa ikaw, so Aw, blue. Di naranas sa sala kay kuan og usod Ug na di dari mo dako. makuha na ning liso ilabog naman eh. Asa ang liso labo pag karaba na atong hindi nga. Hatag hinugdang ka tayo sa. Ako ng liso. Pwede na sagnan ka saliana. Dili. Mura nang kaktising day. Ano wala mo porma. Nagpajama, nagdress. Ala ba Romeo mo kita? Romeo. Tubig mga tubig din eh, wala ba ito? Sakit siguro. Ini ora ba kung saliana dadto? Ano to din eh, wala mo. Wala na bitaw. Kaya na natin nga nagpagkaon siguro. Basig iti man ditong Pedro. Sige. Basig preso na ba? Ba, Di ba basig preso na? Kaligidahan Sige, maglakaw. Kwartahan man tong isang inahan. Di wa na to ning anghinay kay uwa na ko tong dingding. Oo. Romeo. Asa nung suri ka? Bobo to na mo. Matawag sa papadunat ma. Guko dapat to guro. Apong doon to sa Basig na kamot. sakit ba kay nga na din kamot tikig kung kamot nga na. Di arthritis siguro. Oo, ay dati. Kaon na ero na Romeo. Uy, suportado ba sa kuno to Romeo? Naara pa kay black pag dito. Among black ko ah. Aba. Oh. Hala, inyo bitaw ate naglabi dito. Pag natin, pag pindot ka sa labi. Dito. Ano nang baga. Kani kay asa dagan ka na isa? Malita man. Nagadaga malita. Nagadaga yun. May daga ba? Hindi talaga na rumasangit nila sa doon. Ay halab di tayo sa. Pila kunda tayo sa. Trending di talaga doon. Gaan ra na kay. Sako-sako din yung bagas doon lagi. Tuko naman din na. Ano Romeo, ano? Tapig, tapig. Sige mo tong gipatay nun. Nag-video mo? Waka nag-video tayo. Ako. Lagi naman dito na. Di, adyaw. Ada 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 hikut patay na na. Ikut ikut. Basta siguro mo gipatay mo doon. Patay na galing mo. Sakit siguro kayo naman din. Dahil gipit, ano naman to luto. Hindi mo na. Dingding. Di, basig ikuha na to, gi gikuas pamilya ba? Gipos na kasi sige magpresyo. Mauwa mo kampunit pero yung gilusot eh. Ay, maato mo gilusot karon din ita ng prakanan. Ano ni display? Hindi, huna ba dapat ko eh. Yung gipatay ng buo. Mata. Daga nakakaspa tayo. Balang gusto ka bu. Once a month lang. Once a month raman. Bawa na sa isa ka buwan ka sa araw maligo. Basta ihawag baboy, ligo. Patay. Pa, sige pagbaboy ka tayo. Na. Di karong buwan na kanding na pod. Ligo mo tag kanding. Ligo na pod ka tayo. Kay Sa tayo makakanding oy. Oh. Kaya mo manok na wa manok din eh, naharap na. Mukha ka kanding tay? Atong sige kaligo. Ka? Depende sa kaluto. Ano ka sa una kanding? Kano nga dito kaluto. Murong birthday ugma tayo sa. Tama is lagi oh. Oh, basta ugo ka. Kanang kami volunteer ani hawag ato kuan dugo. Kuan. Ani din ni oy. Siguro. Is zulan ni din. Ha? Kani zulan. Maka ng kanding na naihawon pod na. Di. Di na. Isa bang kanding ihawon sa kanding na. Dole. Natin. Diri. Mata ito diri. Nagkakul pa rin ng hospital. Nadon. Kandi na. Nalabas po. Ha, pandawa di kayo mo bali mo mari sa mga mga. Nay! Asa man doon? O nay! Why pang barba si tatay sa isang likod, dare? Ma, lagi na na ka. Dito na lang. Eh, nabe kay barbasan be. Karong ko kayo motubo. Tamas-tamas aloy. Dini po, Philippine. Ija. Pagka na halos bagoy. Napay negosyo. Ang samad. Ang samad. Ito pagkita, Maado-ado na. real lagi ng real. Kita niya rin. Ano pa na? Kita niya rin ko no. Ang ganda na maado siguro. Mabalik sa hospital. Ni Bing Bing, makamao. Lagi. Ako silpo Bing Bing. Ay, mga kabagag na ho. Ay, mga kabakag-tagtag. Magay ni. Ato mo sa pa, ni Bing Bing. Ay, pamunta mo sa bantay, katubay. Pangawang mo ay. Sabi mo ba rito? Na, may awang mo pa ninyo. Ikaw ka pa mo testa imong zone. Wala ka isa gabi. Sa tayo mo. Pag-awang mo pa. Ikaw, siguro ka tay pangawang. Siya pa nga. Ikaw ka pa testa imong zone. Nanay mo ka mga. Ugo. Bago sa kalugunan. Ikaw. Murag dako-dako para bakong lawas. Yung magkagan. Macho. Naniwala sa doon ako eh. Iro. Ha? Ay, niwang eh. May una lagi mo panggugdon na magiro. Wala ka na akong tao na. Kung tao lagi, wala iro. Naniwala ba tao sa Rido mo tao? Naihat na sa hospital. Ha? Kulang sambo na. Nay, man ako nay, wa pa'y pambarbas. Unay, busy man po kasi mo. Kulang na kakilo ka pre. Abi haniwang nindo. Ha? Kurentang naman. Imo ko kilo. Kulang sambo ng tao. Pambitan. Pambitan ko ka ng doon. Wow, lagi ko na mo. Ambit niya. Magkagan man. Oo naman, gahi na latanan. May unod. Tabangan. Ay ko medyo ako niwang gado. Problema ganyan mo tambayin ka. Ay niwang ini mo. Ah, tulo dahil mo gukdog iro. Mga tiguang. Sama may ka? Pagbarbas day ka. Ay ang rita. Ka kaya. Hindi na nakabaw mo na. Ha? Unay! Wa ka to lagi. Sa kajat. Sa baka nakabita ko. Lead. Awon si Arston na rin. Barbas na kayo malanay kay nangawas na. Dugay na po ni mga Pati sangguan. nga ada nakuha sa ulawas pre. Oo. Batong tao na sa unang doon. 50 kilo, karo 40 na lang. Diyos ko, 40 na magkakakilo. 42. Ang tapak ko kay Koy City naman ko. Pagkasakit na dos, kwanto yan timbang ito ay. 40. Ito, tag na. Pagpa, kung ano na ito na. Eh. Ba, mudot pa pa na itong kwan? Ha? Yung bleed. Abi sa MB. Pamarbasay ni dya. Adi katong ba, para sa likod. Dari ba? Kadi. Gusto tumiros, no? Parbasa na. Ana, mudot pa naman dyan pamarbasa. Barbasa may lain. Wala katong may maragunting katong ang sa una. Oh, ano, hindi ka mo balik na nga to. Ato siya ati ay. Doon ba? Diyan, kung malulot. Sinunan. Ah, body shop di ay. Bilin ko dagan. Kinsa tayo mo istorya na eh. Bilin tawagan. Yana, tulos pa daw. Nay. Ha? Ako man. Nay. Ha? Ano na, mag-post ko na mag-booking ng ihawas ng doon. Pambitan ko na, Nay. Medyo ko magabahan ko medyo daragat. Di ba, good? Hindi na may tagunggan. Walang tiwala man. Luludo, nang tumbago na imong naong luludo. Anong kwarta? Oh, may batasan ni mga apuhan. 100. Ala kay 1,000 kamat. Nay, na, nay. Asa, asa. Barabak ko. Ano ali-ali. Kami nasakit natin. Ihatod ko sa eskwelahan na yan. Di maglakaw raman tanay. Oh, ikaw may lunglib. Ako lang may buhay. Nagwak-wak na ka. Oh, wak wak pa. Wak wak. Nabade burato wak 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 man. Mga professional pa. Ikaw, professional mo pa ka. Namatay na yung tao. Professional. Tapos dito, dako mo ito yung paglawas. Attorney naman mo takay gani. Titoy nga, titoy nga. Attorney. Ako. Ay, mana. Lai. Way bunot. Itara mo ko na ilis ang kabe. Ta. Ilisang ligo ka. Ilisan. Di ko kanang ka kay nyo. Ihaw. Ihaw. Manok. Taysa maot masatiri taysa. Hala ka! Narabag yung video. Hala ka. Hala. Wag kay gasa ini ko. Wa, digkay, pasalubong. Wag kay kay nag wala may gahapon nagdihira kini. Relaxing ra ba. Dugay pagaling mo uli. Pizza 17? Marami to, bukan ng Domingo na. Asa ka Domingo. Domingo ng 17? Domingo man siguro. Amay sa nila ni mo tay. Tapos yun pa. Ha, tapos sa ilita. Ha? Tapos sa ilita kay wala. Sinang kalaki na mo na, kauya na dito ka. Bakit lapo? Hindi ka Facebook. Mama ika. Anas akas Kuya Mario Kanina, makatawa wala ka ka. mama ika. Pwede. Kanina. Ah, hino ka sana isang itapdas? Ayaw. Ah, nagwapo na sa tay. Gapo bunawan. Gora guys, ang giautan oh. Gwapo na kamong tatay oh. Wow, ba oy? Tay. Giautan oh. Video. Maligo. Mao. Ligo na tay. Ligo. Nagiha mo ka mo baboy. Di ah. Babay yung putiguan. Oh, gwapo na sa tay, nawali na sa tay, nawali na bisag naong ni tatay, mura naman sa tay naong ni kuha ni mama Mama ika inya. sa taot ko sa papa diha mama ika.